ang tao nga buot nga mahimong akong tinunan, kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus, ug mosunod siya kanako. Mga kaigsuunan, being a disciple of Jesus, unsa makahay gipasabot ani, unsa man ang nagpaluyo niini, unsa man ang gikinahanglan of becoming a disciple of Jesus. Ug mao ni karon ang mga pulong ni Jesus, kinsa tong buot nga mahimong akong tinunan, kinahanglan hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasaano niya ang iyang krus, ug musunod kanako. Nganong nasulti manggod ni Jesus? Tungod manggod kay si Jesus misulti na gyud sa tataw na kaayo nga paagi nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem, ug didto paantoson siya patsyon, apan sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Again, si Pedro nahimo na sad nga starring dinhi. Nga diin si Pedro mi guyod kang Jesus ngadto sa daplin, ug giingnan, dili unta kana mahitabo nimo Ginoo. Ug miingon dayon si Jesus niya, pahawa Satanas, kay ang imong huna-huna sa tao ug dili sa Dios. Nga kaigsunan, tulukibon kaayo ang kining pag-ingon ni Jesus ngadto kang Pedro, pahawa Satanas. Kung mubalik tan-aw ta, niadto bitawng hitabo nga gitawagan itong the Confession of Saint Peter in Caesarea Philippi, nga nangutana si Jesus ngadto sa iyang mga apostoles, kamo kinsa man ako? Ningon dayon si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Makainumdum lang ta nga si Pedro, si Simon ginganlag Pedro, ug niining bato tukuron ko ang akong simbahan, pulong pa ni Jesus, ug ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Kadto bang authority, kadto bang responsibility nga gisangon ni Jesus ngadto kang Simon Pedro? Dako kay ni siya nga buluhaton. Apan karon ngano mangkaha nga giingnan man siya ni Jesus, pahawa Satanas, kay nagbabag ka sa plano sa Dios. Ato pag yung padaganon sa laing higayon nga diin istaring gihapon si Pedro katong panahon ba sa pagkausab sa panagway ni Jesus, nga miingon dayon si Pedro, Ginoo, maayo nga niya ta dinhi, magtukod ko og tulo ka payag
usaa lang kanimo, usaa lang kang Moises, ug usaa lang kang Elias. Ang ato gyud nga makit-an dayon ani nganong nasulti to ni Pedro kay it was so a beautiful scenario nga never once in the life of Peter nga nakakita siya ingon adto katahom, ingon adto kakatingalahan. Ug mao nga nakaingon si Pedro, Ginoo, maayo nga niya kita dinhi. Kana bitang anhin na lang ta dinhi. Kanindot aning dapita, katahom niining dapita. Anhin na lang ta dinhi. No? Magtukod kog tulo ka payag, one for you, one for Moses, and one for Elijah. Unsa may gipasabot dinhi? Comfort zone. Nga kana bitaw di nataganahan mo biya bitaw kay ganahan na malang ta dinhi. Okay na ni. Wa na may samok, okay ra. No? Di na lang ta mubiya aning dapita kay ngano man samok didto. Ani na lang ta. Ug maubaya sa ni maghatod nato dinhi karon sa ebanghelyo nga atong nadungog. Nagiingnan si Jesus ni Pedro, dili unta kana mahitabo nimo Ginoo. Tiaw mo na paantuson, patsyon. No. Dili unta na mahitabo nimo Ginoo. May nalang nga magsigil lang tag-uban-uban kay kanindo sa imong presensya oy. Lipay kay mi kay ngano man people no came to appreciate us being with you. Nindot ka ini siya. Apan dili di ini siya mao ang pagkatinunan ni Jesus. Kay ang pagkatinunan ni Jesus di ay mao nga kinahanglan kalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya ang iyang krus ug mosunod kang Jesus. Unsa man ang punto nga atong mapupo dinhi? Being a servant of God, being a disciple of Jesus entails obedience. Ug mao man ni ang buot ipalanog ni Jesus sa iyang pag-ingon, kinahanglan nga moadto ako sa Jerusalem, din ako paantuson ug patsyon. This is in obedience to the will of the Father. Mao bitaw niingon si Jesus, not my will but your will be done. Nga sa ato pa di ay ang pagkatinunan entails obedience to the will of the Father. Sayon ba ang pagkaalagad sa Dios? Sayon ba ang pagkatinunan ni Jesucristo? No. Kinsa tong mga tao nga naghandom lamang og comfort zone lisod pagsunod kang Jesus? Lisod ang pagpasaan sa atong krus. To follow Jesus entails pain, suffering, even death. Mao nga mga kaigsuonan, karon manindot lang kaayo nga gipahanumduman ta nga kita gidapit ni Jesus. Duol mo nako. Kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasan ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako. Kay malumo ako. Ugaan ang ipapasan ko kaninyo. With Jesus, tingali kaha ang kining pain and suffering and even death
would be filled with so much meaning, makahuluganon. Dili lang di ay kita nagpasaan sa atong kaugalingong krus. Si Jesus miabag nato sa pagpasaan sa atong krus. Busa manghinaot unta ta. Now we have the courage to obey the will of the Father for each one of us. Sama ragod nga dihay usa ka pag-ampo nga miingon, Ginoo, tagai ko og igog kalig-on nga dili lang unta ko mamugsay diha sa duol sa baybayon, apan duna unta ko'y kaisog aron mamugsay ngadto sa lalom nga dapit sa dagat. Give me the courage to go further, to paddle, that I may reach you despite the many difficulties that I may encounter along my travel. Lord, thank you for giving me this wonderful life to follow you. But it is difficult to follow you. Give me the courage. Mantle me with fortitude that I may have enough strength to carry on despite the pains and sufferings that I may encounter in my journey. For I know, Lord, that you are always with me. Amen. Manindog. Nagato ako